Jeremias 21. Si Pasur nga anak ni Malkias o si Sophonias, ang pari nga anak ni Maasiyas, gipaari kanako ni Hari Sedekias og miingon. Pangaliyo po sa Ginoo nga maghimo siyag milagro alang kanamo nga katawhan sa Juda kay gisulong kami sa hari sa Babylonia nga si Nabucodonosor. Basin pagpugson sa Ginoo si Nabucodonosor sa pagsibog. Unya, gisultihan ako sa Ginoo o giingnan ko ang mga sinugo ni Sedekias nga suginla nila ang hari nga ang Ginoo, ang Diyos sa Israel nag-ingon. Sedekias, pasibugon ko ang imong mga sundalo nga nakig-away kang Nabucodonosor ug sa iyang kasundaluhan nga naglibot sa paril sa syudad. Tapokon ko ang mga hinagiban sa imong kasundaluhan taliwala sa syudad. Ako mismo maoy makig-away batok kanimo sa dakong kapungot ug kabangis. Patyon ko ang tanan nga anaa sa sulod sa syudad, tawo ug mananap, ug mga matay sila pinaagi sa makalilisa nga sakit. Apan ikaw, ug ang kadagkuan sa Juda ug ang mga tawo nga dili mamatay sa gubat, sa gutom ug sa sakit, ipadakop ko kang hari Nabucodonosor ug sa inyong mga kaaway nga buot mo patay kaninyo. Ipapatay kamong tanan ni Nabucodonosor sa walay ko kaluoy. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Unya gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa katawhan nga siya nag-ingon. Ako ang Ginoo maghatag kaninyo higayon pagpili sa dalan paingon sa kinabuhi o sa dalan paingon sa kamatayon. Ang magpabilin sa syudad mamatay gayud pinaagi sa gubat o sa gutom o sa sakit. Apan ang mobiya sa syudad og moampo ngadto sa mga taga Babylonia nga nagpalibot sa syudad, dili patyon. Nakahukom na ako sa paglaglag ni ining syudara. Itugyan ko kining syudara ngadto sa hari sa Babylonia ug iya kining sunugon. Ako, ang Ginoo maoy nagsulti niini. Gisugo ako sa Ginoo nga pasultihan ang harianong banay sa Juda nga mga kaliwat ni Hari David nga ang Ginoo nag-ingon. Pamati kamo kanako. Ipatunhay ninyo ang hustisya ug panalipdi ang mataw gikan ni adtong buot mulimbong kanila. Kay kun dili ang daotang mga buhat ninyo makapasilaob sa akong kasuko, daw kalayo nga dili mapalong. Ikaw, Jerusalem, anaa maglingkod ibabaw sa mga walog, sama sa usa ka bato nga may tuybo sa patag. Apan ako ang Ginoo maoy makig-away batok kanimo. Nag-ingon ka nga walay makaatake kanimo o makasulod sa imong mga kota. Apan silutan ko ikaw tungod sa imong mga binuhatan. Sunugon ko ang imong palasyo, lakip ang tanang butang libot niini. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini.